Daghang tuig milabay sa yutang gitawag nga Kanaan. Si Jacob nagpuyo kauban sa 12 niya ka anak. Si Jose, usa sa mga kamanghuran, maoy paborito sa iyang amahan. Usa ka adlaw si Jose nagdamgo ug iyang gisulti kini sa iyang mga igsuon. Nagunahuna jud ka nga labaw ka sa amo tungod lang kay nagdamgo ka ana? Sakto ka, Simeon. Hunahuna nimo espesyal ka tungod gihatagan ka sa atong amahan og taas nga bisti nga binuktonan. Ruben, ikaw kinamagulangan, unsay imong maingon? Hibalaan ko, akong katungdanan ingon nga lider ug dili ako magpailalom sa imo, Jose. Nadunggan nimo, hambog nga bata. Apan mga igsuon, dili ko gusto ka mo insultuhon. Dili ko kini ideya, damgo lamang to. Si Jacob, amahan ni ining pamilyaha, nagasimba sa Dios nga makagagahom. Ang Dios nagpakita sa iya og gisulti na sad ang pakigsaad nga iyang gihimo kang Abraham, iyang apuhan ug kang Isaac, iyang amahan. Binamin! Ang atong amahan padulong diri. Jose, Benjamin, pinalangga kong mga anak. Asa kagikan, Papa? Sa altar, Nagasimba sa Diyos? oo, ug nagsulti siya sa ako. Giingon niya nga kanunay niya kita ubanan, ug panalanginan ang atong pamilya, ug kita dayon mahimong panalangin sa tibuok kalibutan. Kita? Unsaon na to mahimong panalangin sa tibuok kalibutan? Wala ko kahibalo, anak, maayo na nga pangutana. Abi nimo pa, mga pipila ka adlaw ang nilabay, nagdamgo ko, pero dili ko hibalan ang buhaton. Jose, kanunay naa kay lahi nga kaalam. Apan natingala ako nga dili nimo masabtan imong damgo. Mao gani, sa dihang gisultihan ko sila, nasuko sila sa ako. Mao ba? Sultihi ko ni ining damguha. Nagdamgo ko nga ang adlaw, ang bulan ug 11 ka bituon niyukbo kanato. Jose, tinuod nga special kaayo kang anak sa ako. Apan ang imong damgo bisan sa ako walay kahulugan. Buot nimo ipasabot ako, imong inahan ug ang 11 nimo ka mga igsuon muyokbo sa imo? Dili ko hibalan pa, dili ko hibalan. Usa ka adlaw si Jacob adunay ipahimo kang Jose. Apan wala gayud sa iyang panghuna-huna ang yano niyang ipahimo magbag-o sa ilang kinabuhi sa hangtod-hangtod. Pa, natay sulti sa ako? Oo, ang imong mga igsuon ug ang mga karnero tuwa sa amihanan. Gusto ko mahibalan kumusta sila. Adtui og pagdala og pagkaon. Pa, murag naay-lain akong pagbati. Ayaw ka balaka. Lakaw, bantayan ka sa Diyos. Tanawa, Juda, kinsay nag-abot? Si Jose ang paladamgo. Ug suot pa niya katawanan nga kuko hinimo ni Papa. Naglagot ko sa iya. Nauntay paagi, wag tango na to siya. Mamatay unta siya. Kung patyo nato siya, dayon iingon nato kang Papa nga gilapa siyag ihalas nga mga mananap. Simeon, dili nato gusto sad-an sa pagkamatay sa atong igsuong si Jose. Siguro ihulog na lang nato siya sa buho. Sakto ka, Robin. Kung ihulog na to siya sa buho, mamatay na siya. Mga igsoon, ipaani ko ni Papa para bisitahan mo. Ha? Karon magbasol ka sa imong pag-anhi, batang paladamgo. Ngano, Simeon? Jose, Biraha siya. Undang! Igo na! Tanan mong damgo, magbago. Mahimo imong bangungot. Kubua ang kuko. Kusgig sumbag. Sa buho, dada sa buho. Ihulog na. Sige ka na, ihulog sa buho, karon. Sige ka na. kusga. Ah! Oh! Dili na siya galihok. Patay na siguro. Dili gad, nahadlok lang mamatay. Kita nimo iyang nawong sa pagkulatan nato. Gusto ko gayon buhaton to. Oo, hibalaan ko. Apan sa samang higayon, dili ko gusto nga sadaan sa pagkamatay sa akong kaugalingong igsuon.
Uy, adunay gapadulong diri. Basin mga karaban. Oo. Murag paingon sila sa Ehipto. Ah, karaban. Ug tingalig naa sila'y dala nga mga uluypon. Dili ka ha? Nagtuo ko apan, kay ngano man sa imo Juda. Dili ninyo makita? Ang atong igsoon si Jose nahimong dako natong problema. Apan nganong dili nato ibaligya pagkaulipon, aron dili kita masad-an sa iyang pagkamatay. Ug makakwarta pa kita. Mga igsoon, nagpakiluoy ako. Ayaw ninyo buhata. Mga anak, gisugo ko si Jose pangitaon kamo. Nakita ba niya kamo? Papa, nakita namo kini sa dalan. Tanawa kung kini ang kupo ni Jose. Dili. Dili. Jose, anak ko. Iyaha kining kupo. Patay na siya. Gilapa siya og usa ka ihalas nga mananap. Oh, nganong wala ako maminaw sa imo. Papa, nasubo ming tanan na hitabo kini. Biyai ko ninyo. Pagbangutan ko ang pagkamatay sa akong anak si Jose. Hangtod akong mamatay. Ang karavan nagdala kang Jose ngadto sa halayong nasod gitawag nga Ehipto. Gibaligya siya ingon nga usa ka ulipon sa usa ka importanteng tawo ginganlan si Potifar. Ang Dios kauban ni Jose o gitabangan siya magmalampuson sa tanan niyang pagabuhaton. Namatikdan kini ni Potifar mao nga gibutang si Jose nga tigdumala sa iyang balay ug mga kabtangan. Maayong buntag, Ginoong Potifar. Maayong buntag, Ginang. Jose? Aniya sa ako ang kinatibukan sa mga kahayupan ug tanom. Salamat, Jose. Wala na jud ko mabala kasukad nga ikaw akong ibutang. Magdumala sa tanan. Si Jose maayog panglawas ug gwapo. Busa ang asawa ni Potifar nagsugod pagtinguha sa iya adlaw-adlaw. Jose! Gitawag mo ako, Ginang? Jose? Kinahanglan mo akong serbisyo? Ang akong kasing-kasing nangandoy sa inyo. Ginang! Duol sa ako. Guniti ako, Jose. Apan dili jud nako. Ida, kauban ako. Dakong sala ka na, batok sa Diyos, ug kang Ginoong Potifar. Ngano man naingon nimo kanako? Tungod kay gusto kita kaayo, Jose. Ginang! Dili! Maluoy ka! Anhis higdaanan. Dili! Kauban ako. Oh! Sa dihang mibalibad nga mohigda si Jose, ang asawa ni Potifar nasuko kaayo ug naghimog bakak nga istorya bahin kang Jose. Giatake ko niya. Si Jose misulay paghigda uban kanako. Tanawa, kini ang iyang malong. Midagan siya sa nagsinggit ko. Sa dihang nadungga ni Potifar ang bakak nga istorya gisulti sa iyang asawa, iyang gipapriso si Jose kung asa usab ang mga priso sa hari gipapriso. Bisag sa prisuhan, ang Dios uban ni Jose. Sa paglabay sa panahon, ang bantay sa mga priso naghimo sa iya nga tigdumala sa mga priso ug usa sa mga napriso ang tigdala sa kupa sa haring paraon. Kumusta imong tulog? Tigdala sa kupa. Oh, daotan kaayo. Nagdamgo kog nagpakabalaka sa ako tibuok gabi. Damgo? Pagkatabang ko sa imo ni Ana. Ikaw, makapasabot sa mga damgo? Ang Diyos lang ang makapadayag sa kahulugan. Sugiri ko sa imong damgo. Sa akong damgo nakita ko ang tulo ka pungpong sa ubas. Gipuga ko ang ubas aron mahimong bino para imnon ni Haring Paraon. Ayaw ka balaka. Tigdala sa kupa. Ang buot ipasabot sa imong damgo sa tulo ka adlaw. Pagawason ka ni Haring Paraon ug ibalik ka otro sa imong trabaho nga tigdala sa kupa. Oh, nindot ka na. Tigdala sa kupa. Hinumdumi ako sa pagagawas nimo. Kay dili makatarungan nga ako gibaligya pagkaulipon.
ug wala ako'y gihimo nga mga dautan ang ayan mapliso. Nahitabo ang tanan sumala sa gisulti ni Jose, og ang tigdala sa kupa nakabalik sa iyang trabaho sa palasyo. Apanalimtan na niya si Jose, mao nga pabilin ra gihapon si Jose sa prisuhan. Si Jacob dili pa gihapon madawat ang nahitabo kang Jose, og nasubo siya sa daghang tuig. Salamat, Benjamin. Dali diri, ugak sa ako, aron mabatian nako nga ikaw kauban ko. Benjamin, ikaw lang ang akong kahupayan. Ayaw pagpalayog dugay. Juda, ang atong amahan halos dili mubiya sa iyang tulda. Usahay, huna-huna nako, dili na sa gustong mabuhi. Hibalan ko, Ruben. Kasakit makita ko siya ingon ana. Hay, kung nalay paagi, dalog balik si Jose. Usa ka gabi si Paraon, hari sa Ehipto, nagdamgo nga nakapabalaka kaayo sa iya. Itawag niya ang iyang mga maalamong tao ug mga salamangkero, apan walay makapasabot sa iyang gidamgo. Nganong bisag usa sa inyo walay makapasabot sa akong gidamgo? O Ginoo, mahinumduman ko ang usa ka batan-on nga nahimamat ko sa prisuhan. Iyang gipasabot ang akong damgo ug ang tanan nahitabo sumala sa iyang gisulti. Tinuod? Kung tinuod, dad-adayon ninyo diri ang maong batanon. Nagdamgo ako kagabi ug walay makapasabot niini. Tinuod ba nga makapasabot ka og mga damgo? Ginoong Paraon, dili ako makahubad sa imong damgo. Apan, ang akong Diyos makahimo niini. Sugiri ko sa imong damgo. Sa akong damgo, nakita ko 7 ka mga baka nga matambo og baskog nagikan sa suba. Og gisundan sila og 7 ka mga baka nga maniwang og ngilad og ilang gikaon ang matambok nga mga baka. Apan pagkahuman naniwang og ngilad gihapon sila. Nasamukan ako karon tungod kay klaro kaayo. Apan dili ko masabtan ang buot ipasabot. Ginoong Paraon, gipakita sa Diyos kung unsa ang maabot na mahitabo. Ang 7 ka tambok nga mga baka mao ang 7 ka tuig nga mauswagon sa tibok yuta sa Ehipto. Apan ang 7 ka maniwang, ngilad nga mga baka mao ang 7 ka tuig nga tagutom ug kalisod nga mosunod. Ang tagutom makalilisang kaayo nga walay makahinumdom sa mga tuig kung diin daghang pagkaon. Makalilisang kini. Unsay atong buhaton? Ginoong Paraon, pagpili og usa ka tawo nga maalamon ug naay kinaadman. Aharon iyang tigumon ug tipigan ang mga ani sa tuig nga mauswagon. Pinaagi niini adunay igong pagkaon sa mga tuig nga tagutom. Oo, maayo kaayong ideya. Og kinsay makahimo nini nga mas labaw pa sa imo, Jose? Ako? Akong Ginoo? Oo, wala nay lain nga mas maalamon kaysa imo, tungod kay ang imong Dios nagpakita nining tanan kanimo. Karon adlaw, ginganlan ko ikaw isip gobernador sa tibok nasod sa Ehipto. Ang tanang tao magasunod sa imong mga mando. Ako lang ang mas taas sa imo, tungod ako ang hari. Parihas sa gipakita sa Dios sa damgo, ang yuta naghatag og daghang ani sa 7 ka tuig. Og si Jose nakatigom daghang kaayong ani og nagundang na sila og ihap tungod imposible na sukdon. Ang 7 ka tuig nga mauswagon ni Labay, karon nagsugod ang 7 ka tuig nga tagutom. Ug ang tagutom miabot na sa daghang nasod. Apil ang yuta sa Kanaan kung asa si Jacob ug ang iyang pamilya gapuyo. Pa, napulo na sad ka kandero ang namatay karong adlaw.
wala na'y nabilin nga atong kaunon. Nganong gatindog lang mo diha og walay gabuhaton. Gisultihan ako nga sa Ehipto na ay bugas. Panglakaw kamo tanan sa Ehipto ug palit mo bugas. Bag-o kita mga matay sa gutom. Kami tanan pa? Oo, kamo tanan. Gawas kang Benjamin. Mabilin siya kauban nako. Sa dihang miabot ang mga igsuon ni Jose sa Ehipto, nailhan dayon niya sila. Akong mga igsoon, sila bagyod. Og nahinumduman niya ang iyang damgo sa daghang tuig nga milabay. Apan wala siya magpahibalo sa ila aron masulayan ug makita niya kung nagbag-o na sila. Kamo, asa mo nagikan? Ginoo, gikan kami sa Kanaan, mianhi aron mupalit og bugas. Mupalit og bugas? Dili ko motuo. Mga espiya kamo mianhi aron tan-awon kung asa maluya ang among nasod. Ginoo, dili kami espiya. Dusi kami ka magsuon nga lalaki sa usa ka amahan. Ang kinamanghuran na bilin sa balay ug ang usa dili na namo kauban. Madungganon kaming mga tao. Dili kami espiya. Espiya kamo! Gwardya! Dada sila sa prisuhan. Oh, nganong nahitabo kini kanamo? Hilom Simeon, dili mo ba makita? Gisilutan lang kita sa atong gihimo kang Jose, atong igsuon. Gingnan kita nga dili sa pasakitan. Apan wala ka maminaw. Karon kitang tanan magbayad sa iyang pagkamatay. Akong mga igsoon, ginauna nila nga ako patay na. Nakadesisyon ako nga kaluy-an kamo og hatagag usa ka higayon aron ipakita ninyo nga tinuod ang inyong gisulti. Usa sa inyo mabilin sa prisuhan ug ang uban sa inyo mahimo na magdala og pagkaon balik sa inyong pamilya. Aron makagawas ang mabilin sa prisuhan, dada ang inyong kinamanghuran. Sa ingon ni Ana, mahibaluan ko kung tinuod ang inyong gisulti. Gusto niya dadon nato si Benjamin. Ang atong amahan dili gyud mosugot ana. Apan wala kitay mahimo. Oo, akong Ginoo. Ikaw, magpabilin sa prisuhan hangtod makabalik imong mga igsuon. Mga igsuon, ayaw ko ninyo kalimti, palihog, balik mo dayon. Daghang bulan ang milabay ug ang pagkaon nga ilang gipalit magkahurot na. Papa, kinahanglan nang mubalik kami sa Ehipto apan dili ka na mahimo kung dili namo kauban si Benjamin. Dili, giingon ko na kana. Dili. Pa, ipauban siya sa ako. Magsaad ko nga ako siyang alimahan. Ug kung dili nako siya mauban pagbalik, basula ako sa tibuok kong kinabuhi. Benjamin. Wala na'y ubang paagi. Mao nga uban sa imong igsuon si Juda. Ang Diyos nga gamhanan maghatag sa inyo iyang grasya. O kung ako magantos nga naapay mamatay sa akong anak, bahala na ang Diyos. Sa dihang nakabalik sila sa Ehipto, miatubang sila kang Jose. Benjamin, akong igsuon. Akong Ginoo, mibalik kami kauban sa kinamangurang anak sa among amahan. Among gidala among igsuong si Benjamin. Karon, imong makita nga dili kami mga espiya. Intawon tuuhi kami. Panalanginan ka sa Diyos, anak ko. Ang dama ang tanan ug dad-a dinhi ang priso. Kay karong adlaw kauban ko sila mangaon. Pagkasunod nga adlaw, giingnan ni Jose ang iyang mga sulugoon nga punon og bugas ang kada sako sa iyang mga igsuon. Nagmando siya sulayan makausap pa ang iyang mga igsuon. Ibutang ang pilak nga kupa sa sako ni Benjamin. Ang mga igsuon ni Jose mibiya sa Ehipto pauli ngadto sa Kanaan. Samtang nagalakaw sila, gipaapas ni Jose sila sa iyang mga sulugoon. Gipangita nila sa kada sako hangtod nga nadiskubrihan nga naa sa sako ni Benjamin ang pilak nga kupa. Tungod sa ilang kahadlok, mibalik sila aron moatubang kang Jose. Unsa kining gihimo ninyo kanako? Gikawat akong pilak nga kupa? Ginoo, dili gayud namo masulti nga inosente kami.
ang Dios gisilutan kami sa among mga sala. Karon mibalik kaming tanan aron mahimong imong mga ulipon. Dili, ang nagkawat lang sa pilak nga kupa ang ulipunon ko. Ang uban sa inyo, balik sa inyong nasod ug sa inyong amahan. Gwardya, dakpa ang nakasala. Ginoong gobernador, maluoy ka. Ang among amahan tigulang na. Ug kining bataa anak niya sa pagkatigulang ug maoy iyang kalipay sa kinabuhi. Sa gidalana mo siya, misaad ako nga ako siyang ampingan ug dalhon pag-uli. Kung makita niya nga dili na namo kauban ang bata, ang kaguol maoy mupatay sa iya. Ako nagpakimaluoy aron ako na lang ang mabilin aron ulipunon imbis siya. Ang uban sa inyo, makahawa na. Karon na. Mga igsoon, ako si Jose, ang inyong gibaligya, isip usa ka ulipon. Akong igsoon si Jose. Oo, Juda, ako kini. Buhi siya. Wala gyud ko magdahom, makita ko siya otro. Ruben, Juda, ang Diyos ang nagpadala kanako dinhi, dili kamo. Ug nahimo akong gobernador sa tibuok Ehipto, aron maluwas ko ang inyong mga kinabuhi. Ug karon wala ka lang man nasuko kanamo. Dili, Juda, gisulayan ninyo nga ako pasakitan, apan ang Diyos gihimo niya kining maayo. Benjamin, gigugma ko ikaw. Hulat, unsa na may mahitabo kanamo? Simeon, napay 5 ka tuig nga tigutom, ug daghan pang mga tawong mga matay. Dalan ninyo ang iyong mga anak, mga apo, ug kahayupan. Hatagan ko kamog maayong yuta dinhi sa Ehipto, ug ampingan ko kamo. Karon, dadaan niyo dayon si Papa. Tungod kay dugay ko nang gusto makauban siya dinhi. Bago si Jacob ug ang iyang pamilya nibiya sa ilang yuta, ang Dios nagsulti sa iya, dili sila mahadlok mangadto sa Ehipto. Nagsaad ang Dios na sila kauban nila ug moabot ang adlaw na ang ilang kaapu-apuhan dalhon pabalik sa yuta sa Kanaan, sama sa iyang gisaad kang Abraham ug Isaac. Jose, anak ko. Papa, gimingaw ako kaayo sa imo. Bulahan ng Diyos sa akong amahan na si Jose. Gipanalanginan niya ang akong pamilya. Tugma sa iyang mga isama. Mga igsoon ni Jose, gusto siyang pasakitan. Apan ang Diyos gihimo niya kining maayo. Kung ang uban gusto sa nila siya pasakitan. Apan ang Diyos gihimo niya kining maayo. Mga igsoon ni Jose, gusto siyang pasakitan. Apan ang Diyos gihimo niya kining maayo. Kung ang uban gusto sa nila siya pasakitan. Apan ang